balitang nasyonal at ang inyong mga detalye ining atong mga tahong nasyonal. Headline. Pfizer Moderna vaccines gitagdang moabot na karong Mayo o Hunyo ning tuig kasamtangan. Headline. Samtang at ang iusap ninyong detalye ining atong taho K-12 o K-10 kurikulum sa nasod na Pilipinas sa pag-asilipon karon sa DepEd. Samtang 11 ka pulis dito sa Cebu muatubang og patong-patong mga kaso. Samtang kadaot nga dala sa bagyong bising nganha sa natad sa agrikultura ni sangko na sa 45 million. Sigon sa DA. Samtang atang ninyo ang atong balitang probinsyal karong bundag at tulo ka mga drug suspects patay dito sa Cotabato City. Samtang dugang sa atong taho karong buntaga, balita usab gikan dito sa may area sa Bukidnon, 62 million nga tulay pag-aablihan na karong adlaw. Samtang dugang sa taho karong buntaga usab alang sa atong balitang probinsyal, suspect sa pagpamusil patay dito sa Buena Vista na hold dito sa usa ka checkpoint sa nasambit gihapon nga probinsya. Samtang atangin ninyo ang atong balitang lokal karong buntaga, atangin ninyo ang atong mga tahong lokal. Kalambigit nini mga panghitabo katikaran dinhing dapita sa atong probinsya. Ang municipal nutrition officers dinhi sa North Cotabato gihangyo nga mamahimong permanent na ang ilang posisyon sa matag LGU. Samtang kini ni ani usab og suporta gikan sa gobernador ning probinsya. Samtang most wanted person kuno siko pa dito sa may area sa Libungan, North Cotabato human nga na confined sa ospital. Samtang aswayan nato makauban unya sa atong pagpadayon ang hepe sa Magpeta PNB kilambigit niining anti-illegal gambling operation nila o gaming campaign nila karong nga panahon sa COVID-19 na pandemic. O humanusab niining pagkasikop sa usa sa ilang usa sa mga barangay kapitan din na sa may Magpet North Cotabato. Alas 5:07 na sa atong pagbalik mga balitang international at tanginin yung mga detalye. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiyaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiyaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Rogi Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganaan po ako sa Kopiyaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko siya, yung pang-relaxing ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos gano'n ang talk sa duty ko. Yan ang Kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiyaki, yummy! Ang tao nga walay pagpakabana sa iyang kaugalingon, dali maigo sa gilaing-laing sakit. Busa, ayaw hulata nga maigo ka. Kay basin mahurot ang imong bahandi. Pakusga ang pangdepensa, pinagi sa pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule ug apili sa healthy lifestyle. Nagunang sagol sa Bilongga ang turmeric nga napamatud-an na sa taas nga panahon nga dunay gilaing-laing klase sa antioxidant, antiviral, antibacterial ug anti-cancer. Kayang tunawon sa mga sagol sa Bilongga Gold ang mga bukol-bukol, makapakunhod sa blood pressure, blood sugar, bad cholesterol, puno sa nutrients ug mineral. Bilongga Gold Herbal Capsule, FDA approved, mapalit sa mga butika. Unsa bagyo kining organic, organic foods o produktong organic? Ang organic foods mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pavo, kanding, karnero, baboy. Niyasab sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpalechon og organic lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pavo. Pwede sab kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or
tawag sa 0921-630-637, 0930-961-3244, sa 3P Farm, Tanan Organically Grown. 3P Farm, naasa puro Kauswagan, New Bohol, Kidapawan City. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Oras sa Pilipinas! 10 minuto suman milabay ng alas 5 sa buntag. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Sa mga tudling sa atong balitang international karong buntag, ha? Pagatugdan ng mahatagan sa COVID-19 vaccine sa dito sa US, ang anaa sa panuigon 16 anyo sa pataas. Matod sa US Center for Disease Control and Prevention, ang mga pwedeng o ang adunay ginahambin ng mga balatian nga nagpanuigon 16 anyo sa pwede usab nga mahatagan. Gikinahanglan matod pang mahatagan sa bakuna ang anaa sa panuigon na anaa sa nasambit nga panuigon na aron dili na mas mugrabi pa ang ilang gihambing balatian kung mapagan kini sa COVID-19. Halos na ng mga estado sa US ang nagpalawig na sa edad para mamahimong magmalampuson ang ilang ginapatuman nga COVID-19 vaccine rollout. Kainom dumang giawhag ni US President Joe Biden ang tanang estado nga palawigon pa ang mga vaccine eligibility sa mga tawo nga anaa sa panuigon na kaniadto 18 anyo sa pataas lamang. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Oras sa Pilipinas sa alas sa 5.12 na, samtang dugang tudling sa atong balita karong buntag, ha? Malipayong gibalita sa Ingenuity Team sa JETA Propulsion Laboratory sa National Aeronautics and Space Administration kon NASA ang nanahimong magmalampuson nga pagpalupad dito sa Mars. Niini nga ilang Ingenuity Mars helicopter. Ini ang pinakaunang aircraft sa kasaysayan nga nahimo nga usa ka powered controlled flight sa ubang planeta. Matod sa NASA, usa ang Ingenuity sa dugay ng kasaysayan sa NASA nga magpatigayo na sa dugang mga pagtuon kalambigit sa space exploration. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Alas sa 5.12 ang atong oras, samtang dugang tudling sa atong balita karong buntag, ha? Patay ang presidente sa Chad dito sa Central Africa nga si Idriss Deby. Humana makaangkon og daghang samad sa nahitabong panag-enkwentro batok sa mga rebelde. Gihimo ang pag-anonsyo sa kamatayon ni Deby human ang provisional election results kung asa gilauman nga mamahimo kining mananaog. Tungod sa maong panghitabo, nagpatuman sila og curfew o gipasarado ang tanang mga borders. Ang 68 years old nga si Deby, tulo ka dekadang nanungkulan o nilingkod, isip pinakadugay nga presidente sa naasoy naso dito sa Africa. Isip sundalo nagsugod kini nga nilingkod niadtong 1990s. Ug dugay nga nanahimong kaalyado sa France ug uban pang western countries sa batok sa jihadist group nga nag-ooperate karon na dito sa ilang nasud. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Oras sa Pilipinas sa 14 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Usa ka tawo ang patay samtang duha na usab ang naangol sa pinakabag-ong pagpamusil dito sa Long Island dito sa New York. Gila sa mga otoridad ang nakaipsot nga sospek nga mao si Gabriel DeWitt. 31 anyo sa kanhing nagatrabaho sa West Hempstead Grocery Store kung asa nahitabo ang maong insidente. Sa inisyal nga investigasyon sa mga otoridad, kalit lamang nisud ang sospek sa naasong establishmento o kalit kini nga nagpagawas sa iyang bit-bit nga pusil o sa way daghang rason gipamusil ang mga biktima. Padayon karon ang ginahimong pagpangita sa maong sospek nga nausaba sa mga tinugyanan sa kapulisan. Human usab kini makaipsot human mahimo ang maong salaod. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Para sa Pilipinas, alas 5.15 na. Ato pang ginahulat ang signal gikan sa atong kauban dito sa may mega market ning Dakbayan sa Kinabawan. Dugang mga taho atong ihatag kaninyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdum sa atong bugbalik mga balitang nasyonal. Atong ihatag kaninyo Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan!
May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiyaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiyaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Rudy Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganahan po ako sa Kopiyaki. Gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko siya. Yung pang-relaxin ng ano ko sa pakiramdam ko, gumagaan. Tapos yan ang nantok sa duty ko. Yan ang Kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiyaki, yummy! Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City, beside Avon. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig, ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, 17 minutos uman milabay ang alas 5 sa buntag. Sa tudling sa itong mga balidang nasyonal karong buntaga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Niyasaka na sa 45.9 million pesos ang kandidad sa nadamyo sa agrikultura dala sa bagyong Bising, kinisigon sa Department of Agriculture. Subay sa dato sa DA Disaster Risk Reduction Management Operations Center, 765 ka mga mag-uma sa Bicol Region o Eastern Visayas ang naapektuhan sa nasampit ng bagyo. Matod sa DRRM Opsen, ana sa 3,000 metric tons ang naguba. Sud sa 1,599 ka ektaryang bukid sa duha ka mga nasampit nga rehiyon. Nakahatag na usab og hinabang ang DA sa mga apektado sa bagyo sama na lamang sa seedlings ug inman tambal nganha sa ilang mga hayop. Sa karon nagpautang ang nasampit nga ahensya ilawom sa Survival and Recovery Loan Program of Agricultural Credit Policy Council. Samtang nga dugang tudling sa atong balita karong buntaga, magatubang karong sa patong-patong nga kaso ang 11 ka mga pulis dito sa Cebu City. Inihuman nga madawid sa pagpangilkil sa napatay nga biktimang si Richie Nepomuceno. Matod kang Police Colonel Maria Aurora Rayo sa tigmamaba sa PNP Regional Office 11, Central Visayas. Ang 17 o 11 ka mga pulis ang mag-atubang sa kasong robbery, arbitrary detention, paglapas usab sa anti-torture law, grave coercion o grave threats. Ika na yun sa nasambit nga opisyal, ngailan ang ipasangat ang nasambit nga mga kaso, bato ka sa maong mga sospek. Gitataw ni Rayos nga nisoda sa balay ni Nepomuceno ang 11 ka mga pulis. Gika na sa wa mapunting police station na dihang nahitabo ang nasampit nga insidente nga pagpangdagit ang nausaba sa nasampit nga biktima. Samtang kahinumdumang gitudlo kaniadto si Nepomuceno sa mga pulis nga puno ng lugos. Oga ni sukol kini nganha sa mga otoridad dihang gitakda na kini nga pag-aarestohon. Apa na napusil nganha sa nasampit nga mga operatiba human kini ni sukol. Oras sa Pilipinas sa alas 5:19 na sa buntag. Samtang subling pagatunaan karon sa Department of Education ang curriculum sa mga o sa tanang mga tunghaan sa kindergarten hangtod na sa grade 10. Matod kang Deputy Secretary Leonora Briones,
Kinilaki ba sa kasamtangang review nga ginpatigayon sa ahensya? Aron usab nga mapalig-on pa ang edukasyon dinhi sa nasuda Pilipinas taliwala sa COVID-19 na pandemic. Target sa DepEd maglunsan sa K-10 na curriculum sa tuiga 2022. Umana nga makabsana sa abot 14,171 learning competencies ang 5,689. Ug ang 5,689 ang pinaka-importante niini. Dugang pa sa DepEd nga ilang pagasilipon ang most essential learning competencies ning tuig kasamtangan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:20 na sa buntag, samtang dugang tudling sa atong mga balita karong buntaga. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Ilang mga muabot na din sa nasod Pilipinas ang bakuna sa Pfizer o Moderna sunod buwan. Partikular sa buwan sa Mayo o Hunyo, kini ang gikumpirma ni Philippine Ambassador to United States sa Jose Manuel Romualdez. Matud kang Romualdez, ginatansyang anaa sa 117,000 doses ang gilauma nga moabot gikan na sa Pfizer manufacturer, samtang halos 20,000 usaba ka mga doses ang Moderna vaccines ang moabot karong buwan sa Hunyo. Matud ni Romualdez, kumpiyansa matod pa ang Pfizer o Moderna. Ngailang nga ma-deliver din sa nasuda Pilipinas ang nasampit nga gibagaon sa bakuna bago pa mutapos ang tuig kasamtangan. Sa karon matod pa, anana sa ulahing parte ang ginahimong pagplansya sa indemnity agreement dali sa gobyerno o Pfizer o gilaumang makumpleto kini bago matapos ang buwan sa Abril. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:22 ang atong oras. Sana na sa linya, no? Ang atong kauban, gikan din na sa may mega market ng Dakbayan sa Kinabawan. Ana na sa linya, si Tinig Siete Grace Labagnao, Castellano. Okay, ato lamang pagkabalikan ng signal. Wanisod nga rin ang signal ni kaubang Grace. Oras sa alas 5:22 na sa buntag. Samtang nga dugang tudling sa atong mga balita karong buntaga. Gihataga pagtinaw karon sa Philippine National Police nga walay direktiba si PNP Chief General Dibold Senas nga magpatigayon og profiling o red tagging sa mga organizer sa community pantry. Matung ang PNP spokesperson Brigadier General Ronaldo Ulay. Ang pamahayag ni Senas nga dili lakip sa PNP ang pakiglambigit nga nasa personal nga aktibidad sa mga pribadong tawo. Nasayod ang PNP nga ang community pantry o ang expression o sa matod pa ka-expression sa bayanihan spirit nga walay laing intensyon na kundili ang mutabang. Ang interes lang matod pa sa pagpatigayon sa community pantry o ang paghatag hinabang nga na sa ilabing nanginahanglan karon na nga anaa sa krisis ang nasod sa Pilipinas ug din daghan ang nawad-an sa ilang panginabuhi o ginuman naapektado sa nagtunhay karon nga pandemic. Alas 5:23, sana na sa linya ang atong kaubang si Tinig Siete Grace Labagnao, Castellano. Tinig ng pamilihan, tinig ng bayan. Sa karon atong sayron ang presyo sa bugas dinhi sa Kinabawan City Public Market kung asa ang mais number 10 nasa 33 pesos ang kilo, ang mais number 14 nagihapon sa 33 pesos ang kilo o ang mais number 12 nasa 33 pesos ang kilo. Ang kilo sa jasmine nasa 42 pesos ang kilo, ang M3 nasa 37 pesos ang kilo, ang V158 nasa 36 pesos ang kilo, ang banay-banay nasa 38 pesos ang kilo, ang premium tanner nasa 38 pesos ang kilo, ang ordinary nga bugas nasa 35 pesos ang kilo, ang sunshine nasa 43 pesos ang kilo, ang masipag nasa 37 pesos ang kilo, ang V160 Mr. B nasa 42 pesos ang kilo, ang Double D nasa 42 pesos ang kilo, o ang V160 nasa 39 pesos ang kilo, o ang 7 Tanner nasa 37 pesos ang kilo. Mauka na ang presyo sa bugas din sa Grepaon City Public Market. Para sa Market Report, ako po yung Tinig 7, Grace Labagnao, Castellano. Tinig ng Pamilihan, Tinig ng Bayan.
Oras sa Pilipinas, alas 5.25. Daghang salamat gaubang Grace Labagnaw, Castellano, gikan sa Mega Market ning Dakbayan sa Kinabawan. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Tingtak na, atong ihatag ninyo ang taho alang sa atong panglawas sa pinaagi kang tinig do sa Lulu Iluspa. Tinig ng bayan! Tinig ng bayan! Tinig pang kalusugan! Tinig ng bayan! Mga mami, importante kaayo nga sa kanunay ihatag nato sa atong mga anak ang mga nutrients gikan sa mga pagkaon aron mamahimong himsog, utokan, tangkad ang atong mga anak aron dali nila makabot ang ilahang mga pangandoy. Dili sakiton ang bata, mga mami. So dili gyud ta magka problema. Tungod kay dili man tanan makaon atong mahatag kanila ang dunay kompleto nga nutrients. Busa pa tumaron gyud nato sila og giliyaki vitamins aron makasiguro kita nga protektado sila sa daghang mga balatian. Ang bata nga malnourished, dali kaayong magdaot. Luoy kaayo ang itsura. Sa Binisaya pa, kanunay minghoy. Walay kalipay ang bata. Kay nga no, wala man siya gana. Gani, maski makigabi-abi sa ubang mga bata, wala siya'y gana. Kay dili man niya mahimo ang iyahang gusto. Na yung mga bata, nga na yung mga batang nagadula, sa halip na mag-uban siya og dula, gatanaw lang. Pagtanaw ni mo, to ana, ang nangita nagmasandigan. Kay galuyan na ang bata. Basta ingon ana gani ang bata, kay ang mga bata lihukan eh. Kung ang bata gani magpuyo na, ingna nga dili gid maayo ang paminaw sa ilahang panglawas. Busa aron dili siya mabiyaan sa ubang mga bata nga pareho ra niya og edad, pero lagsik apan siya minghoy, mga ha, mami. Patumara ka na og gidiyaki vitamins. Dili gyud gamagmahay. Kay mahurot ng isa ka butilya nimo, dako na kaayo ang kabag-uhan sa imuhang anak. Nakasiguro ko paghimuon ka na ninyo, mo text gyud mo sa amoa aron ibalita ninyong malipayon nga ang inyong anak naglagsik tungod sa kidiyaki vitamins. Doon na kini chlorella growth factor, mga mami. Taurine, lysine, B-complex, vitamin C, E ug A, ug uban pa nga mga sagol ni ini. Maunga kung makatumar ang bata ni ini, matingala ka na lang kaniya. Kay dali siya makat-on ug lahi nga ang lahi na gyud ang kahimsog sa iyahang panglawas. Aktibo ang usa ka bata nga walay ginabati sa iyahang lawas. Importante usab, mga mami, nga bago magkaon ang bata o bag-o matulog, hinlo ni sila, limpyo ang mga bata aron malayo sila sa daghang mga balatian nga nagalimin sa ato ang palibot. Importante gyud kaayo, dili kay ang gidula nila tibuok adlaw maoro po ikatulog. Napay hugaw kay mga tiil, mga kamot, mga higala. Liguo nato ang mga bata bago na sila patulogon, pagkatapos painumon og kidiyake vitamins. Og dili ninyo mapainom sa buntag, pwede pod sa hapon. Tungod ni ini, mga mami, mao na ang ginaawhag namo kamo nga magpadala kamo og mga pangutana, mga mensahe ba karon bahin sa ato ang kidiyake vitamins. Kung nagalu ang inyong anak nga wala pa nakakidiyaki vitamins, mo text mo kay aron matudloan namo kamo. Ano yung ang numero? 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat, kaubang Lulu Iluspa. Alas 5.28 na ang atong oras. Sa atong pagbalik, mga balitang probinsyal, human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset, and the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Panmas ganado sa produkto.
Kung sigurado MMV's premium, muabags pag-asenso. Ang inyong mga baboy, manok o bibe, bakaw, kapayo, kanunay, bakana, o MMV's premium. Aron paspas ang patangko, maayo ang resulta, MMV's premium. Maayong magpatubo. Sweetheart, ready na! Wow, kasweet ba? Sakto lang ang pagkatimpla nako sa Okira 5-in-1 Coffee. Kabalo na ko sa inyong gustong basagot, sweetheart. Laminin Okira 5-in-1 Coffee, sweetheart. Kay dunay aphrodisiac na Korean Red Fanex Ginseng, dunay mangosteen, makapanindot sa pamati. Wow! Sige, sweetheart. Ikaw po, ha? Higo po ning Okira 5-in-1 Coffee. Aron mas ganahan o himsog tang duha. Kalamit ba? Sa Okira 5-in-1 Coffee. Tunya, sweetheart, ha? Oras sa Pilipinas, sa 31 minutos na human milabay, ng alas 5 sa buntag. Nintag na atong ihatag ganinyo ang mga balitang probinsyal. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Mga taho, gikan sa lain-laing rehiyon, dinhing bahina sa Mindanao, unang tudling sa atong balita. Ato nang nadawat ang signal gikan sa Joy FM sa munisipyo sa Caraga. Mga ikitag ang mga detalyes, mga pangitabo ditong dapida sa Davao Oriental. Ana sa linya, si Tinig 12, Jeline Seban. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Ka-Andrew, luyo sa padayon ng pagsaka sa mga recovery sa COVID-19 sa probinsya sa Davao Oriental na katalagi hapon o bagong kaso sa pagkamatay ng adunay kalabutan sa maong sakit. Ang mga pagkamatay, ika-34 nga kaso ka sa COVID-19, usa ka 50 anyos nga lalaki gikan sa munisipyo sa Banaybanay. Base sa datos gikan sa Provincial Epidemiological Surveillance Unit, ang mga pasyente na admit sa Davao Regional Medical Center sa siyudad sa Tagum tungod sa paglisod o ginhawa. Base sa medical records, adunay laing balatian ang mga pasyente nga hypertension. Sa kasamtangan, nagpahigayon na og contact tracing sa tanang nakahinabi sa maong pasyente. Sa laing bahin, ana-ana lamang sa 34 ka mga aktibong kaso sa COVID-19 ang probinsya sa Davao Oriental. Noon, walay na talang mag-ung kaso kagahapon. Sa 34 ka mga aktibong kaso, 29 niini ang mga isolated og naa sa isolation facility sa munisipyo o siyudad, samtang 5 ang admitted sa COVID-19 referral hospital. Sa kasamtangan, ana-ana sa 1,336 ang kinatibuk ang recovery sa COVID-19 sa Davao Oriental. Samtang sa Bicasbayan nakadawat ang 8 ka mag-uumagikan sa sitio Malig Barangay Don Mariano Marcos sa munisipyo sa Lupon og livestock gikan sa Provincial Agriculture og Veterinary Office sa Davao Oriental. 8 ka kabaw nga nagantidad og 250,000 ang gipanghatag sa 8 ka mga identified beneficiaries. Matud nila dakong tabang kanila ilang nadawat sa ilang pag-umapi na agi sa pagdaro, hakot og karga. Busa dako ilang kalipay sa ilang nadawat tungod nga mas gaan na kuno ang ilang pagtrabaho ug paspas na ang agi niini sa panahon sa ilang pag-uma. Ang maong programa o sa ka-inisyatibo sa Provincial Task Force to End Local Communist Armed Conflict kung asa gihimong prioridad ang mga sityo na kaning adunay influensya sa mga armadong grupo. Ang sityo Malig sa munisipyo sa Lupon giila isip o sa ka-conflict affected area sa probinsya nga adunay presensya sa mga komunistang grupo ng New People's Army. Sumala pa sa Provincial Veterinary Officer Dr. Eric Dagmang ang mga 8 ka mga benepisyaryo na may unang batch na nakadawat sa livestock carabao na maoy mag-atiman sa maong kabaw pag-abot sa panahon nga adunay nay anak ipang apod-apod na usab ang mga anak ni ini sa mga mag-uuma nga subling nanginahanglan. Dugang pa ni Davao Oriental Governor Nelson Dayhirang nga maong programa mas makahatag pa og dugang paglaom sa mga residente, nabiyaan ang pakig-alayon sa mga rebuilding grupo o padayon nga makig-uyon sa gobyerno aron nga mas matagamtaman ang tiunay nga serbisyo nga ilang gikinahanglan. Para sa Tinig ng Bayan, Tinig 12, Jeline Siban. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat, kaubang Jeline Siban, gikan dito sa may area sa Davao Oriental. Tinig ng Kanayunan,
Tinig ng Bayan. Samtang dugang tudling sa atong mga balita karong buntaga, atong lakbitan kining taho gikan dito sa may area sa Zamboanga. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Iya palupad na karon sa Health Authority sa dito sa Zamboanga City ang ilang mga sample sa coronavirus disease kon COVID-19 na sample gikan sa ilang mga pasyente ngadto sa Manila, ngadto sa Metro Manila alang sa genomic sequencing. Tungod nga posible maton pang nakasuna ang bagong variant sa coronavirus dito sa Zamboanga City. Kini mismo ang gikan ayon ni Dr. Dulce Amor Meravete, ang City Health Office Chief sa nasampit nga dapit. Gikan ayon na sa taho nga lima sa mga bagong kaso usabang nganha sa ilang dapita ang karon gikan na yung second time na kini nga na-confine tungod gihapon sa mga Bratian. Sa 84 ka mga bagong kaso, 21 ang naka-recover sa samang adlaw. Sa COVID-19 related deaths usaba ana-ana sa 212 gikan usaban niadtong milabay pa nga mga tuig ang namatay tungod sa maong Balatian. Gikan ayon nga unom sa 707 ka mga aktibong kaso ang nakabato na sa first dose sa bakuna. Gikan ayon sa nasambit nga opisyal nga 36 ka mga aktibong kaso ang karon na admit nga nahausab sa government run Zamboanga City Medical Center. 76 nga naha sa private hospitals sa Oga ang uban anaa sa nagkadaiyang isolation facilities. Tinig ng Kanayunan, tinig ng bayan. Ninga tagna atong sayro na mga panghitabo sa bagikan sa may P. Palma area. Ana-ana sa linya si Tinig 11 June Villasoto. Tinig ng Kanayunan, tinig ng bayan. Nagsasagawa ngayon ng patuloy na anti-colorum operation ang pinagsamang puwersa ng Land Transportation Office o LTO, ang Midsayap Municipal Police Station at ang Traffic and Transport Management Section ng LGU Midsayap sa mga malalaking hanglansangan dito sa bayan ng Midsayap. Ang layon kasi nito ay upang napagtingin pang lalo ang kampanya ng gobyerno laban sa mga kolorum na mga sasakyan na kung saan ang bayan ng Midsayap ay may isa sa may pinakamataas na tala na mga ganitong uri ng mga sasakyan, ngunit patuloy pa na bumibiyahe bilang private o panamamasada sa mga lansangan na mga walang kautulang lisensya. Ang panawagan ng gobyerno ng pamahalaang lokal, ugaliing magparehistro ng mga sasakyan at siguraduhin may sapat na lisensya ang mga nagmamaneho. Ibinatay ang nasabing aktibidad sa mga pinakamataas na bilang ng road accidents dito sa probinsya ng North Cotabato, kung saan ay nagaganap nga dito sa mga lansangan ng Midsayap na karaniwan ng nagiging resulta ng matinding epekto doon sa sasakyan at minsan doon sa mga pasahero at sa mga nagiging biktima ng nabanggit ng mga vehicular accidents. Samantala naman, ang pinakamasaklap, marami din ang walang kapasidad naman pa-doktor o kaya ay upambayad doon sa mga damyos na natamo na kanila sa doon sa kanilang mga nabibiktima. Samantala, dito naman sa bahagi ng Pigawayan no, ay patuloy din ang pagsasagawa ng monitoring ng lokal na pamahalaan ng Pigawayan sa Balugo River dahil sa patuloy na pagtaas ng tubig rito dulot ng sunod-sunod na pag-ulan. Kagabi nga, bigla na namang bumuhos ang ulan ng halos hating gabi na kung kaya't ipinag-utos ni Pigawayan Mayor John Dino Roquero ang pag-monitor sa nasabing ilog dahil na rin sa labis na pangamba ng mga residente na naninirahang malapit sa natitibag na pangpang. Para doon sa mga motorista na pamilyar sa nasabing lugar ay itong ang National Highway sa bahaging iyan ng Pigawayan, itong Balugo at Presbitero ay ang palagian ng tumataas na tubig na umaabot pa hanggang sa National Highway. Sa pamamagitan ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRMO ay periodically ay nagsasagawa na sila ng pag-monitor sa pagtaas ng tubig dahil ito mismo ang tubig na bumubuhos patungo doon sa Rio Grande
or sa tributary palabas doon sa Cotabato City. At naka-standby na rin di umano ang lahat ng mga prepositioned foods or mga supplies na kinakailangan sakaling magkaroon ng massive evacuation ang mga residente sa nasabing lugar. At bilang panghuli, nabuksan na rin kahapon ang pinakabagong gusali ng PNP Libungan, kung saan mismong si PNP Provincial Director Colonel Henry Villar ang pumunta, at ang mga civilian or government officials na pinangunahan ni Libungan Mayor Francis Aris Yu ang naging panahong pandangal. Nagpasalamat si Libungan Chief of Police Major Jennifer Amutan sa pagkakompleto nitong gusali na produkto ng DPWH-PNP Convergence Infrastructure Development Project, at napagbigyan ang nasabing bayan na magkaroon ng maluwag at nasa standard size na klase ng nasabing gusali na magagamit ng mga personnel at maging ng mga nakadetain na mga residente rito. At sa pagiging maluwag nito ay magiging maganda at kaya-aya na ang pagtanggap sa mga kliyente ng Libungan na PNP. Ang Libungan ang siyang may pinaka-latest na napagtayuan ng nabanggit na nagustali, at ang tanging ang midsayat na lamang ang pinakamalaki at may na populasyon, at ang pinakamaraming barangay ay ang nag-iisang munisipyo sa buong Pipalma area na wala pang bagong gusali ng PNP. Maliban pa rito, midsayat lang din ang walang madownload personal sa lahat ng mga munisipyo ng Pipalma area, at yan ang piniproblema ngayon ng mga kaibigan natin ding mga pulis, ano, dahil sa more than 80 lang ang personal ng midsayat PNP sa mayigit 200,000 populasyon nito. Kaya panawagan nila sana matugunan at mapagbigyan ng kanilang kahilingan, dagdagan ang mga pulis dito sa bayan ng Midsaya. Bigyan ang mga latest nila dito sa Pipalma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig ni Roon, si June Villasoto Laguna. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat na kaubang June Villasoto gikan sa may Pipalma area din sa probinsya sa North Cotabato. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan. Samtang nga dugang tudling sa itong mga taho karong buntaga gikan sa may Cotabato City, tulo ko mga drug suspects ang patay sa netabong shootout kagahapong nga adlaw dito sa Cotabato City. Matod kang City Police Station 2 Commander Captain Rostom Pastolero, ang mga namatay mao si Abdul Ali Duluan, Benji Villanueva Fortich, Oga Zaidamen Kasangoan, puro sa taga Purok Paraiso, Barangay Rosary Heights sa Cotabato City. Ang nasampit ng mga suspek dihang nakatimaho ng police operatives ang ilang katransaksyon. Kalit lamang gining midagan nganha sa usa ka creek dito sa nasampit ng dapit dihang nakigpinusilay sa mga otoridad nga nagresulta sa ilang pagkapagan. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Samtang nagpaluguak na karon og notice ha ngadto sa mga marino ang Philippine Coast Guard Station na dito sa Surigao del Norte, alang sa pagsiplat nining 20 ka mga crew members sa usa ka sea vessel nga napadpad nga na sa baybayon dito sa nasampit nga probinsya human nga mapagan sa typhoon Bising. Ang insidente nahitabo gikataho kagahapong adlaw diin subay sa taho sa PSG ang sea vessel usa ka LCT Cebu Great Ocean nga napadpad sa barangay Kantapoy Malimuno sa nasampit nga munisipyo o dito sa probinsya sa Surigao del Norte alas 3:38 sa hapon. Wa nay unod nga mga crew ang nasampit nga barko nga anaa sa gibadabadang 20 ka mga crew members. Gikan na yun nga ang LCT Cebu Great Ocean na adunay unod nga nickel ore o ana sa gibanabanang 2,000 ka litro nga diesel. Tinig ng Kanayunan,
Tinig ng Bayan. Sa laing bahay na ablihan na o giablihan na kagapong nga dawa ang 61 million pesos nga natulungan bridge nga nagsumpay sa barangay Magsaysay o Talahiron dito sa munisipyo sa Kibawi sa probinsya sa Bugidnon. Kana ang gikumpirma sa Department of Public Works and Highways kon DPWH diin nahimutang ang maong proyekto dito sa sityo Kikipot nga adunay gitason nga 134.8 meters. Gikanayo ni Kibawi Mayor Reynaldo Rabanes nga ang nasampit nga imprastruktura ang makahatag og kalambuan kon socio-economic development nga naa sa mga residente tungod sa mas paspas na nga paglawig sa ilang mga produkto paingon sa merkado. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Ara sa Pilipinas, alas 5:45 na, samtang dugang tudling sa atong balitang probinsyal ha. Abot sa 60,960 pesos nga shabu ang nakumpiskar sa mga otoridad gikan sa duha ka mga high value individuals nga target sa mga operasyon dito sa Agusan del Norte. Giila ni Kabadbaran City Police Station gipangunahan sa Kabadbaran City Police Station o Philippine Drug Enforcement Agency ang maong operasyon nga gikaresulta sa pagkasikop ni Joel Rey Villarreal, 22 anyos, nga nakwaan sa 35,000 pesos nga kantidad sa shabu. Sa laing police operation, nasikop usab sa Tubay Municipal Police Personnel si Ray Carlo Abando, 23 anyos usab kini, nga nagbitbit og shabu nga gibanabanang anaa sa 25,960 pesos. Ang duha ang karon anaa na gibalhog sa seldas kapulisan. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Sa laing bahin na sikop atong lakbitan kining balita gikan sa may South Cotabato. Sikop sa mga operatiba sa Criminal Investigation and Detection Group ang usa ka nagpailang dentista nga nagapatigayon og dental practices nga dili rehistrado nganha sa nasampit nga gimbuhaton. Ang nasampit nga suspek na ilhang si Paz Magluyan Lopez, 64 anyos, nga nasikop alas 11:40 kagahapong adlaw dito sa Antipolo Street, Purok Bayanihan sa Barangay Zone 2 sa General Santos City. Si Lopez ang nagpatigayon og pagpangibot og ngipon nganha sa usa ka pasyente nga nagatakuban nga miyembro sa CIDG. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Alas 5:47 sa atong pagbalik, mga balitang lokal. Human lamang ining pibila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan. Garlic Plus with sodium ascorbate. Estrella Taganama, 50 anyos. Gabaligya kog prutas sa akong trabaho usahay ni kahapon, lamig gid kaayo i kaon unya dayon da sa kakapoy. Mao nang nagka-diabetic ko. Kulbaan gani ko sir kay kining akong TL kini oh. Sa una perting dugaya gid ni maayo. Mao to nga nagpa-check up ko sa health center. Sa akong sugar og taas gid siya. Mao nang kuyawan na ko sir. Perting gid na kong ampo nga unta manormal. Normal gid siya balik. Kalungoy baya sa Ginoo. Karo normal na gid siya. Minor lang gid ko og kanon, soft drinks. Tapos kaning Garlic Plus, usa gid ni sa nakatabang sa akoa. Dati, vitamin C o gatong akong ginatumal. Karon kay tipid-tipid sad ka, nakita na ko ning Garlic Plus nga naanay vitamin C. Ug kutob karon, mao na gyud ni ang akong ginatumal ug kaluoy sa Ginoo, normal na sugar sa akong lawas. Salamat lang pud ko sa Ginoo Sir Baug sa Garlic Plus. Garlic Plus with sodium ascorbate. Kalusugan ay ligtas sa Garlic Plus. Himsog na o wala na ginaatake sa hubak ang anak ni Angelica Pukaw nga si Juni, taga-Lawigan, Matis City, Davao Oriental. Sukad nga kidiyake, vitamins ang ginapainom ni ini. Kuan man gud ni siya magsakit-sakit, hubak pa man tumig hospital, makapaaso mi. Sukad nga gi-vitamins na ko ni siya, giyake na ko, ini kumagligo akong painom, maulian naman siya. Wala na siya kuan na hubaka. Kanang kidiyake vitamins mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Your water should be safe, clean, and refreshing. It should be Yaki Purified Drinking Water. Purchase now for only 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos with free delivery. Protect your family. Only drink safe, clean, and refreshing water with Yaki Purified Drinking Water. For your orders, call telephone number 064-572-3738 or cell phone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas,
Alas 5:49 na sa buntagan ni Adlong Milabay nga adlaw, usa ka barangay chairman pa naman, no? Ang nasayko pa sa Criminal Investigation and Detection Group North Cotabato. Kalambigit ni ining pag-organisa, ni ining kininga tari-tari o kininga sabong dina sa may area sa Magpet North Cotabato. Karon sa iron na to ang update o unsay mga paningkamot usab sa Municipal Police Station na pinaagi sa ilang hepe. Kung kumusta ang ilang kampanya batok sa illegal gambling, o gambling ba itawag gihapon ini, no? Kay sugal man gihapon kini, particular kini nga tari-tari. Tungod kay dili kini ang first time, no? Kung sayop man ako, nga adunay napatigayon nga operasyon usab ang PNP din hanga dapita og nakasikop sa pipila ka mga individual o kini mga gamit, mga manok nga mabilin atol sa ilang operasyon. Ana sa linya si Police Major Brian Espinosa, ang hepe sa Magpet Municipal Police Station. Sir, magandang umaga po sa inyo. Mayong buntag ganimo. Live ta dinhi sa Tinig ng Bayan sa Joy FM. Mayong buntag po sa tanan, sir, no? Mayong buntag po sa itong mga taga-paminaw sa Tinig ng Bayan diri sa Joy FM. Opo. Sir, kumusta? Nanahin mo bang huyang ang kampanya sa PNP against illegal gambling, particular kining sabong-sabong, tungod kay daw kumpiyansa man kining bisa na usa ka barangay official nga nag-organisa o kining tari-tari din sa iyang barangay, sir? Una sa tanan, no, gusto na ko pasalamatan ang among kauban, no, sa CIDG sa ilang suporta despite sa ilang mga busy nga mga schedule, natagaan niya po nila ang suporta diri sa MUA, diri sa PNP Magpet. With regard naman po sa ato ang kampanya against illegal gambling, dili po na ito maingon na mahimong huyang, no? Tungod kay naasad kita yung mga operation or naasad kita yung mga accomplishment a week before or almost every week na kita yung accomplishment illegal na gambling, particularly anang tabong or tarik-tarik. Nagkataon lang siguro na medyo na kuan kita, wala na to na monitor ang kining kainak tungod kay dili usab lang isa ka isa, no, ka place or isa ka location ang kining gina-monitor nato. Medyo na ikadakuan kining Magpet. Magpet is composed of 32 barangays, no. Kaya dili nato ikalikay nga lagi uban diha nga dili nato ma-monitor. Pero nanahi mo bang hugot ang coordination sa PNP, sir? Of course, sa national level na sayo dumag yung tanan nga bawal gyud ang sabong. Pero dinha sa level sa lokal, nanahi mo bang hugot ang inyong coordination dinha mismo sa mga barangay tungod kay mismo barangay official gani nalambigit man ni ining illegal nga tari-tari, sir? As sa PNP Magpet is concerned, nanahi mo mang hugot, no, natay coordination in every barangay captain, natay mga local hotline nila na kita yung mga numbers. Na dili po nato maingon na nagpabaya kita sa pag-remind nila na despite na kining maong tari-tari, dili lang kini bawal, no, sa atong penal laws. Ginabawal usab kini karong panahon na tungod kay na kita sa pandemic. It is not only the violation of our laws, it is also violation of our minimum health protocol. Kanang ginatawag na itong physical distancing, kaya dili mo ginatawag na malikay na magka tumpok-tumpok kung naiinginig akoan. So, nakuan lang yun siguro na wala lang yun nato na monitor siguro na amino nato nga nadyo'y pipila, no, mga barangay official. So, naman na kuan lang yun na nakipag tawag ni mobile organize. Anong gihapon, nakipagpatintero gihapon sa ato ako sa Tagalog pa. Kini ba ang unang higayon, sir, nga at least na-mention ni mo kaganiha nga adunan mo'y napatigayon nga mga enforcement operation batok na ini nga mga illegal gambling? Kini ba ang unang higayon nga adunay mismo barangay official din sa area sa inyohang mga barangay ang nalambigit ni ini? Daghan ng mga tari-tari before, pero this is the first time, okay, ni unang higayon na doon ay elected official na involved. Ganong nanahimong kahang kumpiyansa kining si Kapitan, sir, nga magpatigayon o kining tari-tari tungod kay sigon sa pipila ka mga reaksyon? Nanahimong kumpiyansa usab kini? Dikit ba kini? Dinha o nakapananghid ba ka kini? Or aduna ba kini dikit usab ba? Dinha sa inyong hanay sa Magpet PNP, sir? Kay nanahimong mang kumpiyansa kini? O ang CIDG pa mao'y nakalukso sa operasyon batok ni ining maong sabong-sabong? Dili sa ta, sir, no, makaingon na although siyempre, sir, ang ato ang mga pulis diri sa Magpet, makaingon ta na kaila jud nila ang tanan nga barangay captain. But on the question kung nananghid ba or nakabalo ba mi or
diri sa among side, ginadinay na ko na siya itong accusation. Mm-hmm. Kasi, isa po sa nakita na mo nga, siguro nga posibilidad, ani, inun lang nila na nananghit sila to para mainganyo ang kanang ilang mga parokyano, no? Para makatagog nga, maging kampante nga mo join sa ilang i-organize na event or kining gito ang natog-tari-tari. Mm-hmm. And after nining maong insidente karon sir, may at least reinforcement ba o mas pagpakusog ba karon? Unsabay nakita karon nga innovation nga imuon karon sa PNP sir, batok nining mga samang aktibidad hilabi na pandemya pa karong mga takna. Amidst man ta karon gihapon sa atong pandemic, no, medyo limited ang ato ang movement, pero bisan pa man sa ingana nga restriction, siguro amo ang i pantajod, pahugtan pa dyan among monitoring kung pwede mangita may opining among mata, no, sa kada barangay. Dili lang pwede na isa atong source kay usahay di man ato malikayan na pili sa sila mo feed sa ato og sakto or accurate og timely na information. Usahay moabot sa ato ako man na di ay so dili sad nato na sila basta-basta lang matakop kung dili nato maaksyohan nga nagakontak jud og illegal na gambling. Og atong klaruhon sir, dili jud pod magduha-duha ang PNP bisan nga barangay official or bisan mga government officials ang nagpuluyo sa nasampit nga pag-organisa og sabong-sabong sir. Walay duha-duha ni di magpanuko ang PNP niini. Yes sir, walay duha-duha ang PNP sir. Be it CIDG or Magpit MPS, we are sharing the same mandate, no, sa PNP. Nga i-enforce din na ito ang balaw. Pagbabangan na ito ang atong mga LGO sa pagpatupadan nyo, sa paglaban o pagpatupadan nila ito ang pandemic nga gatubang karon. Bakuha lang na ko yung mga reaction. Dili lang ba kini for the sake of accomplishment, sir? May mga nakasuhan na bagita, ng mga nasikop nining illegal nga pasabong din sa mga barangay, sir? As you've mentioned, aduna na mo yung mga operasyong gimpatigayon sa milabay pang mga buwan? Yes, sir. Sa paglingkod pa lang na ako, Dr. Sir, last 7 months ago na nakita yung napakundig na mga violators, ani. Pero ang kuan lang aning ato ang balaod pa hitungod aning illegal sabong is medyo dugay na siya nga balaod kaya fine lang as far as I remember kini siya nga balaod na in-act pa niya atong time ni Marcos o tugtungod niya ani gamay lang ang ilang penalty. Okay, wala pa na update. So karon sir, higayon nimo isip pa panawagan usab ang ana sa imong mga ginsakpan partikular na sa mga sa barangay officials or mga officials sa dinha sa munisipyo nga imong ginsakupan karon nga at least to participate nini nga pagbatok sa illegal gambling dinha sa inyong dinha sa inyong ginsakpan. So sa mga lumulupyo, no, diri sa magpet ang hangyo sa inyong local PNP ato ang sundo no unsa man ang mga rules and regulation or mga executive orders na gipasaka ning panahon sa pandemic. Ato ang usbon pag-remind atong sarili na sa pagkakaron ginabawal yun ang mga tapok-tapok, ilabi na yun o kining magtapok tungod kay magsugal. Aside from that, gusto po na ko ipabot sa ato ang mga lumulupyo diri sa magpet na ang inyong PNP dili magduha-duha sa pag-enforce sa balaod. Ayaw mo maging kampante tungod kay dili lang PNP local diri sa magpet ang nagalihok diri sa atuan na asad kita yung mga kauban sa National Support Unit parehan ang CIDG o lain pang mga unit sa PNP na pwede usab na mo enforce sa balaod mahitungod aning illegal gambling. Okay po, daghang kayong salamat Hepe sa magpet na Municipal Police Station na Police Major Brian Espinosa. Maayong buntag sir o amping kanunay. Daghang salamat po sir and mabuhay po kayo sir. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5.58 na ang Hepe sa Magpet Municipal Police Station inyong nadunggan. Ningtak na atong mamahimong, atong sayro na karon ang mamahimong dagan sa panahon karong adlaw. Anala sa linya ang atong kaubanan gikan sa pag-asa DOST. Anala sa linya si Alvin Bautista. Tinig ng Bayan. Weather update. Weather update.
Magandang umaga po at isang matiwasay na araw ng Miyerkules sa ating tagapakinig. Narito ang kalagayan ng panahon sa loob ng 24 oras. Kanina alas 3 ng madaling araw, ang sentro ng binabantayan nating bagyo na si Bising ay huling namataan sa layong 370 km silangan-hilagang-silangan ng Kasiguran Aurora o 405 km silangan ng Tuguegarao City, Cagayan. Napanatili nito ang kanyang taglay na lakas na umaabot ng 175 km per hour malapit sa gitna at pabukso naman na umaabot hanggang 215 km per hour. Ito po ay kumikilos pahilagang kanluran na may bilis na 15 km per hour. Based po sa forecast track ng PAGASA, ang bagyong ito ay lalabas ng ating Philippine Area of Responsibility sa 25 ng umaga. Pagtaya po natin dito sa lungsod ng Cotabato, Coronadal, Tidapawan at mga karatig bayan nito ay makakaranas po ng maaliwalas na panahon na may bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan at may kalat-kalat na pag-ulan, dulot po ito ng localized thunderstorm. Ang hangin ay magiging mahina hanggang katamtaman mula hilagang kanluran hanggang timog kanluran na may mahina hanggang katamtamang pag-alon ng ating karagatan. Agwat ng temperatura ay nasa 23 hanggang 23 ang sentigrado. Ang araw ay sumikat sa ganap na alas 5.32 ng umaga at aasahang lulubog mamayang alas 5.51 ng hapon. Mula po dito sa DOST Pag-asa Awang Airport, ito po si Alvin Bautista. Tinig ng Bayan, Weather Update. Weather Update. Daghang salamat kaubang Alvin Bautista, gikan sa PAGASA DOST. Wa na kita igong oras sa atong pagpanag-uban karong buntaga. Daghang salamat sa inyong pag-uban sa usa ka oras. Musunod na si kaubang Loy Rosario alang sa dugang hisgutanan na karong buntaga. Atong partner si kaubang Grace Kinisitini 43 sa John Andrew Tabugok manamilit kaninyong mga ingon. Ang nagpakabanang katawhan may matawag dalungan sa malambuon nga katilingban. Maayong buntag kanatong tanan.